Yes ni! Yes ni siya! Sa muto mong sarili! Yes ni siya! Kani ang among roleplay may tungod kini sa kaluwasan sa tagsa-tagsang matuod. May usa ka babae nga naghagad sa iyang mga higala nga manimbang. Hala, Domingo mo na yun mo. Hala, mag-ibis ko kayo simba ko. Ako ba po, Mars mo? Ay, Mars! Domingo biyaro, nanimba ka? Mars, sige ka kasi Mars. Ay, sige Mars, sigayan ako. Mars, sabi Mars, salamat. Ay, Mars! Salamat ka? Sabar din. Nakuhan ko sa mga mais. Mars, ayan ako Mars, salamat. Ay, ako mga bishi, uy. Ay, fish! Ano ba mo? Parang, movie na ka. Kaya Domingo na gano'n. Dagan pa biya nila. Ay. Sige. Sige, Wala Mars. ko sa patang. Ay, sige. Sulayan ako. Matos ako mga bishi. Salamat. Ug ang babae nisimbang nagmusara. Ug naabot na ang babae sa simbahan. Saan na rin ako na mag-isa? Ay, sige lang, bahala na lang. Mas-like-like. Daghan na may malimang. Ay, may muntaga still. Muntaga, no? Ato nung mabasa sa Roma 12:1 na atong halad nato ang atong lawas ngun halad na buhi balaan og espirituhanong pagsimba, no? Amen. Hanggang nilang nabalaan ang iwala sa mga pare. Ay, Mars! Mars! Bishi, alis. Sabi mo magkape. Max, Nag-apil naman. Kinahalan nga, nagsatansin ang gusto sa tumbalay, alam ko, anan sa aron, makabaton kita galuwasan kay, aron po, maluwas po mo kay, aron ka, kanta na maluwas. Hala, nagani Max, nakaingon ka na Max, sunod ako nang dalo na kong mga sakpan Max. As silang magkita, maayo hinuon. Sunod ha, maniba na tang tanan. Sige Max. At dito nagtatapos ang aming roleplay. Yeah.